Maayong gabi, nasad, mga higalag, makaigsoonan. Nagapadayon ang atong series dinhi sa Hope Channel South Philippines. Mao ang Global Total Member Involvement. Global Total Member Involvement. Mao na ang pinakadako nato nga theme sa tibuok semana, makaigsoonan. Og dalay gyud gyud ang Ginoo alang sa pagsugod nato nining karon nga gabi, ato una idukong atong ulo alang sa mga atong pag-ampo. Ginoong Dios, salamat kaayo sa pribilyo. Salamat nga nakapadayon kami Ginoo sa pagtuon karon nga gabi. Nalipay mi nga sa pila na ka mga gabi nakabalik kami sa pagtanaw niining Hope Channel South Philippines og sa ato sab nga pag-broadcast kauban sa atong live gikan sa atong kauban sa Cebu, ang Cebu City Central Church, o nag-aampo sab kami sa amo nga station sa Davao Mission. Ako nag-aampo Ginoo nga tanan nga mga crew dinhi sa SPUC Hope Channel imong panalanginan kauban sa ilang manager Brother Janster Calabod, uban sa ilang in-charge sa programming Sister Charm, og ang tanan nga mga administrators Ginoo dinhi sa South Philippine sa Southwestern Philippine Union Conference. Salamat gyud niini tanan. Nga dili ikaw magabiya kanamo, uban ni kami karon tagaay kami dugang kaalam nga langiton. Amo kini gi pangayo tungod lamang sa ngalan ni Sumuluas. Amen. Karon makaigsuonan, atong ipadayon ang atong lahi na pod nga suwito karong gabi sa usa ka libro nga As We Go, written by Alejandro Bullion. Makaigsuonan, mahitungod kini sa ato ang Global Total Member Involvement, ang General Conference nagahatag usab niini nga mga topiko, the means provided by God to walk with Him. Unsa man ang mga gihatag sa Ginoo nga mga paagi nga makahimo kita sa paglakaw kaniya, makaigsuonan. Mao na ang atong suwito karon, the means provided by God to walk with Him. Kinahanglan magid kita magalakaw, makaigsuonan, ngadto kaniya. Ang atong teksto makita sa Ephesians 6:10-12. Ingon siya dinhi sa verse 10, finally, be strong in the Lord and in His mighty power. Ingon siya diha, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Verse 12, ingon siya, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Makaigsuonan, mauna ang ato teksto. Og nalipay kay ko nga kini nga union nagapadayon sa pagsuportar uban sa pagdumala ni Pastor Jerry Patalinghog, ang atong president, Pastor Max Dante Obos, ang atong executive secretary, og si Sir Samuel Almosera, ang ato ang treasurer. Mga kaigsuonan, nalipay ta nga grabe gyud ang ilang support usab niining Global TMI, makaigsuonan. So kini nga teksto nagapadayon siya nga ang atong struggles, ang dakong pangutana, makaigsuonan, the big question to be answered, what are the means provided by God for the transformation of our character? Mao ni nindot nga pangutana, makaigsuonan. Unsa man mao ni ang pinakadako nga pangutana ang gihatag sa Ginoo sa matag usa ka nato nga ang atong mga kinaiya mahimong mausab. Gusto manggit kita, mga kaigsuonan, mao bitaw nang gidasig nato ang gitawag og Global Total Member Involvement alang sa paghimog mga tinun-an. Kay dili man pwede, mga kaigsuonan, naghisgot kita si maging magabi, prepare, plan, cultivate, harvest, and preserve the harvest. Saon man nato di makigsuonan sa pag-andam sa uban, gusto ta nga mahimong ang uban, mahimong silang disciples. But the principle is, we cannot share if we do not have. Unsaon man nimo pagpahat sa uban kun wala kay Kristo. Dili ka makasulting ato sa uban, makigsuonan, kun wala nimo nabatnan si Kristo sa imong kinabuhi. Ang pangutana, unsaon man nato nga mausab ang atong kinaiya, mga kaigsuonan. Si Pablo sa Ephesians chapter 6, nagasulti siya mahitungod sa struggle. Ang panag-struggle gyud, makaigsuonan, between children of God and Satan.
Dili basta-basta makaigsoonan ang atong kontra. Maugyod si Satanas. Maunaingon siya diha sa teksto nga atong ibasa kaganina. He says that our struggle is not against blood and flesh, but it is against spiritual forces in the celestial regions. Mga kaigsoonan, dili baya sayon dagon ang yawa. Pertigyong lisura dagon ang yawa. Walay usa nga makapasalig makaigsoonan. Gamhanan ang Satanas. Mao na nga, this is not a struggle against flesh and blood. Dili man iaway makaigsoonan batok sa atong kontra, dihaon sa atong kontra. Dili man itao ang atong kontra ng ordinary makaigsoonan. Si Satanas ang atong kontra, matod pa ni Pablo sa mga taga-Epeso. Og dingon siya diha, ang iyang advice sa Ephesians 6:10, then he advises us to put on the full armor of God. Kinahanglan isulob nato ang hinagiban. Ang kinatibuk-an gyud nga hinagiban makaigsoonan nga gikan sa Dios. Maora gyud nay atong sekreto. Unsao nato nga budaog ta makaigsoonan? Wearing God's armor is an allegory mirrored by others in the Bible. Daghan kaayong mga figures of speech makaigsoonan, mga allegory kun unsa kining gitawag og wearing the armor of God. Sa Biblia, daghana siya. Usa ni ini sample. Carrying the yoke of Christ. Mao na agbot pasabot na ingon ka nga isulob nimo ang hinagiban sa Ginoo. Daghan kayog example diha nga mga figures of speech makaigsoonan. Usa, carrying the yoke of Christ. Ikaduha, building on the rock. Kinsa man ang rock? Si Jesus. Unsa pa gyud ang ginagamit sa uban? Remaining in Christ. Unsa pa gyud? Living in Christ. Pagkadaghana naman ang makaigsoonan. Ato nang tagsa-tagsaon. Unya ingon siya, dressing in Christ. Unsa pa gyud? Hiding in Christ. Unsa pa gyud? Following the good shepherd. Daghan kaayong mga terms nga gipanggamit makaigsoonan apan napagyud diha oh, sheltering under the wings of God. Mao kuno na ang pag gamit nato sa dagkalain-lain nga mga terms sa Bible apan kana atong masumada makaigsoonan. Kining tanan nga gitawag og figures of speech express as an aspect of the life of communion with Christ, but all of them refer to walking with Him. Kanang tanan nga atong gipang-mention makaigsoonan nga mga figures of speech kaganina, walo ka to kabuk makaigsoonan. Nagsumada ka na nga kita nakikommunion sa atong Ginoong Hesukristo. Og kini nagapasantop og nagarefer makaigsoonan nga kita nagalakaw kauban kang Ginesos. Pagkanindot makaigsoonan, unsaon nato klaro og tataw kaayo nga gi-detail gyud pag-ayo sa Ephesians 6:14 to 15. Ato nang tiwasog basa makaigsoonan. Paul is clear in detailing the means for communion with Christ. Unsaon nato na basahon nato nag-ayo makaigsoonan ug atong tun-an pag-ayo unsa gyud ay nang gitawag og communion with Christ? Hiding in Christ, walking in Christ, walking with Christ. Daghan kay na nga mga words makaigsoonan. Ingon siya sa pagpadayon sa 14 to 15, stand firm then, which is the belt of truth, buckled around your waist, with the breastplate of righteousness. Ha, timani ha? With the breastplate of righteousness, in place and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Grabe no? Magbarog kang ligon, sinuloob ang unsa man. Buckle, belt of truth, kanang bakos sa kamatuoran, ibakos ang kamatuoran, unya, breastplate of righteousness. Unsa pa gyud? Gospel of peace. Ini nga mga words ato ning hiskutan, unya. In addition to all of this, take up the shield of faith, which you can extinguish all the flaming arrow of the evil one. Kanang taming sa pagtuo. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit,
which is the Word of God, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayer and request, mga kaigsoonan. Ubay-ubay ka na. Pero ato na matagsa-tagsaon niya igsoon. Doon ay pito, kung imong basahaw na makaigsoonan, hangtod sa verse 18, seven instruments. Ephesians 6:14 to 18, there are seven instruments provided by God to walk with Him, and it is divided into two groups, mga kaigsoonan. Ang number one nga group din hinga atong isgutan, kaning truth, justice, faith, and salvation. Mao na ang group one, mga kaigsoonan. And it needs, ingon diha, human's participation is passive. The person can either accept it or reject it. Pwede ni mo na dawaton, makiksunan. Pwede pong di ka mo dawat. Kaya namang kay freedom, makiksunan. Na yung mga tao nga, imong minsayan, dili mo dawat sa kamatuuran. Nga naman, matod pa nila, naman may kagawasan. Nga mo pili, tinood mo na. So kaning upat, igsoon, yung diha, truth, justice, faith, and salvation, human's participation is passive. Accept or reject it. Muna mga tao, mingon sila nga, nganong mamugos man mo? Wala mapoy namugos. Ego ra gita gawali, makiksuunan. Wala gita namugos. Depende na ni mong piliyo ni mong yun, gaganahan yung kangam atos kalaglagan. Wala gay namugos, makiksuunan. Pero si Pablo, iya lang giplastar. Sa tanang tekstong atong gibasa ganina, makiksuunan, dito nato ninakuha ang ato lang gibutang ang outline. Truth, justice, faith, and salvation. But, ang group to, makiksuunan, these are the three means or instruments in which human participation is indispensable. Dili gyud pwede, makiksuunan, nga wala ni siya. Sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, sa tekstong atong gibasa, makiksuunan, ganina, ang group to, nga mga points niya, ingon siya, daily study of the Word of God. Matag-adlaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ikaduha, sa tulok ang mga instruments nga dili pwede ang tao, dili mo participate niini. Living in a spirit of prayer. O gayong katulong makaigsuunan, making disciples for Jesus. Maokining tulok ang mga dagkong butang. Three instruments in which human participation is indispensable. Mga kaigsoonan, importante kini. Nag-ingon si Ellen G. White sa iyahang manuscript releases 1990, volume 6, page 381, nag-ingon siya. If we are to be co-laborers with God for, we must hold direct communion with Him. Take note of the word, we must hold direct communion with Him. We must ask His guidance in everything we undertake. Pagkanindot ka pakasulti. We cannot commit to another the explanation or ask them to direct us how readily some place in the responsibility of their duty on others and ask them to tell them what to do. Gusto na ko na i-emphasize kadyot igsuon. Kanang giingon diha, for we are co-laborers with God, for we must hold direct communion with Him. Kinahanglan di ay kuno makigsuunan nga, kung gusto ta mabuhat, ingon nga, nag-ingon diha, I will go. Kung gusto ta mabuhat, mo appeal sa gitawag og global total member involvement, we must hold direct communion with Him. And we must ask His guidance in everything we undertake. Mga kaigsuonan, sa diyang magbasa kaani, sa tibuok ni mong kinabuhi, sa matag-adlaw nga imong paglakaw, di kinahanglan di ay gayon, nga muhawid gi kaniya, unya direct communion with Him, maunang atong isgutan, ug unsa na nga mga sekreto, mga kaigsuonan, unsao nato nga mangayo kita giya sa Ginoo, sa matagbutang atong pagabuhaton sa atong kinabuhi. Ingon diha, atong basahon kana nga quotation, ingon siya diha, if we are
to be co-laborers with God, we must hold direct communion with Him. Kung gusto ka makigbuhat kauban sa Ginoo makigsuonan, ang ingon diha, kinahanglan gyud kita, direkta gyud nga makigdugtong, makigkumbuya ngadto kang Ginesus. I don't know kung unsa pay laing binisayaan ang communion makigsuonan. We must hold direct communion with Him. Ingon siya diha, it means that in walking with God or wearing His armor, human participation is not passive. We need to be co-laborers with God. Dili pwede makigsunan ka nga, mga yugpos lang ko di asdaplin, di lang ko mag-apil-apil, kay wala man ko'y talento, pastor. Dili lang ko magpagamit sa Ginoo. Abi ninyo makigsunan, may makita nimo diha nga mga post sa social media, mga tao nga putol kaayo ang tiil, wala gitiil maski gamay. Usahay ng uban, wala pa'y kamot. Pero nga naman lagi nga makabuhat man sila para sa Ginoo. Maka-appeal man sila sa bulaton, makigsuunan. It means that walking with God or wearing His armor, we need to participate, not passive, makigsuunan. We need to be co-laborers with God. Mutrabaho gid ita makigsuunan. Mubuhat gid ta alang kaniya. Dili nang mingon nga adawat lang kog limpyo. Di lang ko mag-apil-apil gyud. No. Dili gid ko pwede moingon ana makigsuunan. Naay mga tao nga usa pa mo apil kanang galisod na ang kinabuhi. Galisod na ang purma. Mingon dayon si Ginoo nga ah, basta gani pastor, ayuhon lang ko si Ginoo, mutabang gyud ko sa buhat. Basta makalakaw lang ko. Kanus ama na? Unya na ka mo apil ug kanang di nakakalakaw. Unya na ka mo apil ug apiki na kaya mong kinabuhi. Unya na ka mo apil ug nanay hose imong ilong. Dili man na pwede makigsunan ka nang ingon si Ellen G. White rin. Walking with God means wearing His armor. We need to be co-laborers with Him. Our collaboration is to have direct communication with Him. It is not a communion through intermediates. Dili pwede ni mo na i-delegate. Mingon ka nga, akong igsoon, akong ante, akong igagaw. Aktibo bitaw sa buhat, sarog di ko makahig. Sarog di ko madala. But no, it is a communion that is both direct and personal, makigsuunan. Klaro ba? All true disciples need to spend time with God, studying His Word, living in a spirit of prayer, and making disciples. Mga kaigsuunan, tanan di ay nga ni angkon nga sumusunod kang Ginesus. Kinahanglan mo hatag kitag panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan kita mo hatag panahon alang kaniya og magkinabuhi kita makaisuonan uban ang pagkamainampuon, uban ang paghimo og mga tinun-an mga kaisuonan. Igsuon naatay mga crew dinhi sa Hope Channel. Wala man ni sila'y mga dagkong swildo igsuon. Volunteer ni kasagara din he. Og ako kamong ingnon makaigsuonan, kung maglantaw ka sa ilang kinabuhi, dugay-dugay na ni sila din he makaigsuonan. Volunteer ni sila kasagara. Dili ni sila regular workers din he. Ang uban. Persultian mo na ako, gi-google nila ang ilang kinabuhi makaigsuonan sa pagpagamit sa buhat sa Ginoo. Para lang yun, mapuslan. Ang inyog yung paagi, makigsunan, maonga, kung dili gid mo makawali, kayo naong gid mo yung rason, kinaghan mo bulaton, busy gid kunuhay, tabang na lang mo sa buhat, pinagi sa pagsuportar sa Hope Channel. Padala ka mo sa inyong support din, he. Aron dunay magamit nga salapi, alang sa pagwalig suon. Pagtabang nining atong mga crew din, he, sa Hope Channel, tanan nga mga workers din, he, sa SPUC, makigsunan, Hope Channel. Ato ng tabangan. Kana nga paagig soon, naatay direct communication sa Ginoo. Ginoo, tabangi ko sa akong panginabuhi. Aron makapadayon ko sa pagsuportar sa buhat, mga kaigsuunan. Timanig yun na ha? All true disciples need to spend time with God. Muhatag itag panahon sa Ginoo, mga kaigsuunan. Studying His Word, living in the spirit of prayer, and making disciples. Number two,
sa maong quotation, we must ask His guidance in everything we undertake. Maotong quotation nga itong gibasa, ato lang yung gisensilyo ba? Ikaduha ang siyang giingon, we must ask His guidance sa tanan na itong mga buhaton, makaigsuunan pagabuhaton, matagyugto, matagadlaw, matagminuto, tanan nga mga oras sa itong kinabuhi, mangayo kita giya sa Ginoo, makaigsuunan. Ingon diha, the life of the disciples is a life of entire dependence of God. Before starting a new day, when coming or going, when making decisions, when participating in any daily activity, we need to remember that it is crucial to keep Jesus in mind and ask for His guidance. True disciples do not limit their communion to a certain period of time. They live in communion day and night, 24 hours, mga kaigsuunan. I'm sorry to use this illustration. Ang akong anak nga si Soy Soy, nag-take siya sa board exam. Pero tiniyang hilak, makigsunan, kaya nga naman, gibati niya sa first day, Ginoo, wala gid ko'y mahimo. Gahilak siya. Amo siyang ginatawagan, inighuman sa board exam sa matag-adlaw. Kaya pila man nakaadlaw ilang board exam. Hilak siya, ingon siya, pa, ma, di gyud na ko ni kaya ba? Wala gi kaya ni, pati magyong lisura. Api kigis maayo, makigsunan. Ingon siya, nagampo siya, makigsunan. Nigawas siya dito sa Rome, kauban sa usa ka Adventist nga taga Cebu, makigsuunan. Nagampo silang duha. Nakita sila sa mga kauban nila nga nag-take sa board exam nga mga estudyante usab nga dentistry. Mga non-Adventist. Niduol sa ila, makigsuunan. Kapila nagampo si Soy Soy. Kauban sa iyang mga classmates, or not classmates, kauban sa iyang pag-take sa board exam. Naghilak na gid sila, makigsuunan, tungod sa kalisod sa exam. Unya, katong silang duha nga Adventist, naanay mga non-Adventist nga nag-appeal. Ingon sila nga, kamo ba, unsa inyong religion, nga Adventist me. Oh, pwede bang mukuyog min yung pag-ampo? Kaya nakita na mo, nga sige na mo gawas ga-ampo. Ni-appeal sila, makigsuunan, og ampo dito. Gikan sa duha, tulo, opat, lima. Niabot, tingali to silang pito ba to? Basta abi ninyo makigsuunan, naghilak si Soy Soy pag-uli, ingon siya, pa, ma, abi ninyo, bisag na ako sa board exam, nakaminsahe ko sa mga dili Adventista nga mga higala nga kauban na mog board exam. Human sa result, makigsuunan, ingon si Soy Soy, pa, ma, Ginoo na lang yung bahala ato kay pertigyong lisura sa exam. Pag result ginigsuon, itiyabaw siya, nihilak siya gayo. Praise the Lord! Pertigin niyang hilak. Salamat sa Ginoo nga gitagaan kong higayon nga nakapasar. Dili yun to ako pa. Iyag yun to sa Ginoo. Mga kaigsuon na nakaanak ko ba nga, kinidi ay mga bata nga matudloan ni mo sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Muilag yun di ay nga ang tanan nagadipindi regyon sa Ginoo, mga kaigsuon. A life of the disciples is a life of what? Entire dependence upon God. Mga kaigsuunan, maobya na yung number two, ha? We must ask His guidance in everything we undertake, mga kaigsuunan. Sa tanan yun na to nga ginabuhat, kaya nagingon siya diha, ang kinabuhi di ay sa mga sumusunod kang ginisos, ang iyang kinabuhi, kinatibukan gayon, nagatugyan, nagadipindi regyon sa Ginoo, mga kaigsuunan. Abi ninyo, kamong tanang nanaminaw karon, bisag unsa man ang inyong tinuohan, ang sekreto ra gyud sa kinabuhing Kristohanon, mao ang pagtugyan sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi diha ra gyud kang Ginisos. Pagsugod pa lang sa adlaw, imo nang ingnon ang Ginoo, Ginoo, ikaw na ibahala sa akong kinabuhi. Ikaw na ibahala mo kontrol sa akong kinabuhi. Matagyugto, makigsuunan. Timan ni ina, di ba dili gyud kapasagdan sa Ginoo, mga kaigsuunan. Katapusan, ingon siya diri, how readily some place the responsibilities of their duty on others. Kanang pulong ba nga, responsibility of their duties on others. Mauna ang unsa, mga kaigsuunan, that is our witnessing.
Ingon niya, this is a danger faced by many disciples at the beginning of their walk with Christ. A sermon helps, but it does not replace the personal study of the scriptures. Makatabang mito nagmaminaw kagwali tinuod na. Pero wala gyud makapuli ni anang pagtuon sa balaan nga kasulatan mga kaigsuonan. Imo gyud nang responsibilidad. Personal gyud na nato nga katungdanan makaigsuonan. Maayo nang maminaw kagwali oy okay na. Pero wala gyud makapuli ni anang pagtuon sa Biblia. Ingon diha si Alejandro Bullion, participating in an evangelistic campaign, singing or being a greater or master of ceremonies is something that perhaps you should do, but it does not fulfill the call to seek others and make them into disciples. Tinood na igsuon mo, participate ka, mo kanta ka, mo ampo ka sa evangelistic meetings, mahimo kang MC or master of ceremonies. Pero ang iyon siya diha, wala gay makapuli ni anang pagpangita sa uban o paghimog mga tinunan makigsuonan. Nga naman, imo mang yun ng responsibility. Imo yun ng kauglingon ng tulubagon sa Ginoo mga kaigsuonan. So, no one can leave their personal responsibility for growth to another person without running the rest of dying spirituality. Tinuod yun na no, grabe kabugat nga pagkasulting soon. Walay makapulig yun sa imong personal nga responsibility sa pagtubo ng Kristohanon. Kay kanaigsuon, ang imong personal nga katungdanan, kung dili gyud ka mabasa sa Biblia, kung dili gyud ka moampo makigsuonan, ingon diha, there is a risk of dying spiritually mga kaigsuonan. So, unsa man ang katapusan nga discipleship tools karong gabi sa dili pa kumutapos igsuon. Dunay discipleship tools nga atong gamiton. Ingon si Ellen G. White sa prayer page 22, those who will put on the whole armor of God and devote some time every day to meditation and prayer and to the study of scriptures will be connected with heaven and will have a saving, transforming influence around them. Great thoughts, noble aspirations, clear perceptions of truth and duty to God will be theirs makaisunan. Kita na muna. Kadto diay nagasulob sa iyang bisti o sa hinagiban nga iya sa Dios. Mohatag yung panahon sa meditation, sa matag adlaw, sa pag-ampo, pagbasa sa Biblia. Sila mahimong connected with heaven. Grabe nga pagkasulti, no? Mahimong makonektar tangad to sa langit makaisunan. Unya naa kay gitawag og saving, transforming influence around them. So sa imong pagbuhat alang sa uban, makita sa mga tao sa imong palibot nga naagid kay makaluwas kag kinabuhi ang imong kinaiya, naagid pagkakristohanon, dili na magsigilang kag kasuko sa uban. Clear perceptions of truth and duty to God will be theirs. They will be yearning for purity, for light, for love, for all graces of heavenly birth. Their earnest prayers will enter into that within their veil, and this class will have a sanctified boldness to come into the presence of the infinite one. So unsa kini makigsuonan, to devote some time every day, mao ning atong pagtaming gyud ha, devote some time every day to meditation and prayer, the study of the scriptures, and having a saving, transforming influence upon around them makigsuonan. In other words, summary, we are to put into action these three spiritual disciplines: daily study of the Bible, living in a spirit of prayer, and making disciples. This is what it means to walk with God, and those who walk with God are His disciples, mga kaigsuonan. Wala na tay slides. Mauna ni ang sumada sa atong pagtuon, mga kaigsuonan, karong gabi. Ingon diha, in other words, we are to put into action these three spiritual disciplines: daily study of the Bible, living in a spirit of prayer, and making disciples. This is what it means to walk with God, and those who walk with God are His disciples. Global, total, member involvement.
Dili gyud pwede nga mo apil-apil ang kaigsoon, dili ka magtuon sa Biblia. Dili pwede nga mo apil-apil ka nga wa kay pag-ampo. O dili pud pwede nga mo apil-apil ka nga dili nimo himuong tinun-an ang uban makaigsoonan. Ako nang hinaot nga mao kini ang mga sekreto nga makalakaw kita kauban sa Dios. Ugma sa gabii, ayaw gyud ninyo pakyasa sa pagbalik. Alang sa pagpadayon, sa pagtuon makaigsoonan, hangtod gyud ni sa Sabado sa buntag makaigsoonan dinhi sa Hope Channel South Philippines. Daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan mag-ampo ta makaigsoonan. Ginoong Dios, nalipay kami sa mensahe karong gabi. Salamat gyud sa pagpahinumdum kanamo nga maglakaw kami sa matag adlaw diha kanimo. Salamat sa imong paggiya kanamo nga magalakaw kami nga magmatinud-anon sa imong pagtuon sa imong pulong. Uban ang pagkamay ng puon, uban sa pagpahat sa mensahe ngadto sa uban. O naglaom kami Ginoo nga pinaagi nini nga mga instruments, pinaagi nini nga mga paagi, makalahutay gid kami hangtod gyud sa pagbalik ni Jesus. Balikan nimo kami nga matinud-anon nga nagadaog og hamiling kalag, nagadala sa mga hamiling kalag diha sa imong tiilan, makita namo sila diha sa imong gingharian. Samtang maghago kami alang sa uban, giampo namo maluoy ka nga ang amo mismong panimalay walay mawala, makabaton gyud usab sa kinabuhi nga walang katapusan sa imong pagbalik. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga mong luwas. Amen.